Basahon. Ayaw pag-ibutang ang inyong pagsalig sa mga prinsipili sa anak sa mga lalaki sa tao. Mga kaniya walay panabang. Sa mga pag-apwa, man nga lang ito nalahig ng Jesus sa mga itakusan. Salamat Ginoo, ni kagabi o sa Ginoo, alang sa kanamo. Niya kami Ginoo, nato sa mga pulong, pangibulong, sa tao, sa liwanag ng mga pulong. Hallelujah, ikaw na sa paghatag ka namin. Kalipay din niya mahalong hatag ka namin. Kalipay pagsalig niya kalipay. Bisan pa sa kagutom sa kagutom. Ginoo, samtang kami sa imong kagutom. Aron Ginoo, masayot kami gusto sa agupit ng puno nito. Sa tamad nga panaan, manalangin niya matong sa kanamo nga mga katalimos. Sa pagkanako Ginoo, wala ko ikog kay balos pagsulti sa mga puno nga pantagay ko kay balong alam. Aron mahimot kanina mo gabay sa mga pangaragan samtang kami nagapaabot sa salamatan, di alamang sa gamayang pangarap ni Jesus Christ. Amen. Salamat sa Ginoo, manindot na. Ako ni kuduhan igsuon nga dili nato ibutang ang atong pagsalig sa isip katao. Muliti man nato nagkumawala sa no. Batot pa diri, ayaw ibutang ang inyong pagsalig sa mga prinsipe. So may prinsipe igsuon. Lahi ba ang prinsipe sa hari? Siguro ba? Ang prinsipe o hari mo ba? Ang prinsipe anak, ang hari king, ang queen lahat. So iyo dininig so nga dili kay nato ibutang ang atong pagsalig sa tao. Bisan pa na siya presidente, bisan pa na siya kagawan, bisan pa na siya kapitan, bisan na siya mayor o son, dili nato ibutang ang atong pagsalig niya. Ano man tungod kay duna gihapon na sila kapakyasan. Dapat ba sa usang kababae ba nga lalaki nga naikot na sa babae, dako siya og pagsalig. Gihatag niya tanang pagsalig. Gihatag niya tanan ang mga butang kung sa'y naan niya natos babae kay naikot pa sa igsoon. Pero diya yung walang kasulatan ng igsoon, dili na kita kinahanglan musalig yun sa tao ang igsoon. No? Hindi nato ipon ang pagsalig sa tao. Doon natin pagsalig, igsoon nga siya makatabang sa kinahanglan tungod kay gigamit siya sa Ginoo, sa instrumento sa Ginoo. Apan dili na nalimutan yun at tanang paglaom nato diya sa tao. Amen? Ay ingon na ba lang kasulatan, ayaw ibutang ang inyong pagsalig sa mga prinsipe, ni sa anak nga lalaki sa tao, kaniya nga walay panabang. Mo? At sa tao niya nga walay panabang, dili nato ibutang ang atong pagsalig. So sa tupo niya, kung na'y panabang ang tao, hindi nato ibutang ang atong pagsalig. Di ba? Pero yung di igsoon, kana bang pasabot igsoon, kana bang over na kay kang musalig. Tawag bitaw sa excuse me, kana bang mga artista igsoon ba? Ang mga tao igsoon budukog sa mga artista igsoon. Grabe ang ilang pagsanaw sa tao, ilan na lang simbahon. No? Halos mga ilang bang simbahon ba? Ilang i-idolo. O ilang bang tungkol sa ilang kanabang isipo bitaw, no? Hallelujah. Gabi ang ilang pagsalig nga hindi igsuon. Una mo lang kasulatan, dili nato ibutang ang atong pagsalig sa atong isip nga tao nga walay panabang. Ano man, tungod kay ibutang nato ang atong pagsalig nga tus tao igsuon. Matod pas Biblia, dunay tulong, no? Jeremias kapitulo 17 versikulo 5. Adunay giingon igsoon nga minunglo ang tao nga musalig sa iya sa tao. Kaya Jeremias 17:5. Jeremias, mao kini ang giingon sa Ginoo, minunglo katong tao nga nagsalig sa tao. Og naghimo sa ulod nga mao'y iyang bukton ug kansang kasing-kasing bibiya sa Ginoo. Sa atong palay igsoon, ang tao nga nibiya sa Ginoo, wa mga lagad sa Ginoo, naa ay iyang pagsalig sa iyang isip ng tao. Diba? Apan kita igsoon, naa sa Ginoo, naa ang atong pagsalig sa Ginoo. Kay kang tao nga musalig ay sa iyang isip ng tao, mao katong tao nga nibiya sa Ginoo. Kansang kasing-kasing bibiya sa Ginoo. O ang tao nagsalig sa isip ng tao, tinulong. No? Nasayot lang sa Mateo 5:41, ingon si Kristo, hawak kamo kanako mga tinulong, ladto kamo sa linaw ng kalayo, giandam sa yawa sa iyang manununda. So sa to pekson, dili gyud nato pwede lang sa kasi ba dili na ibuot ang pagsalig kadto sa atong sinaw. Kaya ang tao igsuon masigya.
ang tao igsoon makasala, ang tao igsoon mamayton, ang tao igsoon matumba, ang tao igsoon matigyas, ilabinas pagpangalaga. Una nagpili ta angay mututok sa tao kay si Kristo mao atong tutukan, no? Ibuanon kapitulo 12 bersikulo 2, tumukod kamo ngadto kay Kristo nga mo'y maghimpit ug pagpupad sa atong pagtutok. So diya ta mututok kang Kristo igsoon, dili ngadto sa tao. Kaya ang pagtutok nato kang Kristo mao'y pagutang nato sa pagsalig ngadto kaniya nga diin may magaluwas sa atong kinabuhi. Muna nga ang atong pagsalig sa tao dili kay grabe, no? Kung labian nato igsoon, base masikya tayo. Kay walay tao perfecto igsoon, no? Gawa sa ngalan nga perfecto, no? Muna igsoon nga ang atong kinabuhi ibutang nato sa pagsalig diya sa Ginoo. Sa tanang panahon, no? Kagaingon ang Salmo 34 bersikulo 37 sila. Bersikulo 4 pasahon. Gamay lang igsoon na nakakita. 37 bersikulo 3. Magsalig ka sa Ginoo kung magbuhat ka og kaayo. Magpuyo ka sa yuta o magkataon ka sa iyang pagkamatinud-anon. Magtipay ka usab sa Ginoo o siya maghatag kanimo sa tingwa sa imong kasing-kasing. Kangin sa tamusalig sa Ginoo igsoon. Ano man, kay diha sa atong pagsalig sa Ginoo, ang tanan natong pangayo ipangandoy ihatag sa Dios. Basta katulang nakaayo. Kung katong pagkabutang na dili kalipay Ginoo na ihatag sa kaya sa Santiago mga igsoon, 1:1, nga dunay mga tao igsoon na ngayo apan wala sila sagay sa Dios. Kay daotan man ang ilang tuyo sa kanayo. Apan kita igsoon, salig sa Ginoo sa tanang panahon. Salig ta sa Ginoo, bisan pa ang kalibutan no igsoon bubot na kayo, no? Nagkuana, nagbubot na igsoon. Hallelujah. Wa na nagayutang wa na nada ang kuyan sa kalibutan, no? Mga presidente, vice president, iaway na igsoon, no? Nag-isubagay ang mga tao, nagbuwag sa suko igsoon, nagrally, hallelujah. Kapag kita diya sa Ginoo igsoon, kalma lang. Amen? Kalma ta igsoon, kita padala sa tugibat kay igsoon. Kay lisod na igsoon, no? Isang tuod palit ta igsoon sa politika, pero naaman tayo matapabusis ng bayan. Doon na tayo tingog igsoon, doon na tayo mga hallelujah. Magkabutan na ta, no? Hallelujah. Magkabutan na tayo igsoon. Wala na. Kung kita mo asin, kung hindi kita kalabi igsoon, no? Hallelujah. Ang atong buhaton, pag-ampong na sa Ginoo, tungod kay hallelujah. Kung tayo tambag ni Apostol Pablo, i-ampong nato ang mga kasiliti o mga haran, ikan na. Kaya aron magkinabuhi kang alikong mahusay sa atong kinabuhi, sa atong kinabuhi, no? Kung pa nag-ingon igsoon, gusto ng radio, kapitulo 2, bersikulo 1, kung nasa ikingon, 1:22 diay, nagitambag ni Apostol Pablo alang sa unay kalinaw diya sa atong pagkinabuhi, no? Gayon, una sa tanan, ako mag-agdas sa pagpangamuyo o mga pagpamuyo, mga pag-ampo, o mga paghangyo, o mga pagpasalamat, kinahanglan ibuon alang sa tanang tao, alang sa mga halik, no? Ngaunta, kung sa tanang anaa sa taas na puluhan, ang kita magkinabuhi, mausay, marinawon, o Diyos doon, matinahuron sa tanang bahagi. So, ato iyang po igsoon, ato iyang po atong presidente, vice presidente, no? Nga nagkagubot na igsoon, kaya piling na pag-ampo igsoon, no? Ang kalipay sa Ginoo igsoon, no? Isang piling ka paghagit, isang sa Kristohanon, kung kita magkahimo pag-ampo sa mga tao igsoon, nga nagdumala sa pamunuan karon igsoon, no? Kaya tingwa sa Dios nga tanang tao mga luwas kung nagkakabot sa kay balo sa kamaturan. Mga luwas kung sila igsoon kay tuon ang ilang mga salabutan doon igsoon ngit-ngitan yun, no? Tungkol sa pagtingwa sa gahom nga ngayon nato dili maayo igsoon. Tungkol sa bingkod sa gahom igsoon. Hallelujah, bingkod lagi ang kaaway. Kay gusto magkumala sa kalibutan. Okay, kung sa yawa igsoon at sa gitintan sa Ginoong Hesus, kay salita ang timong kingharian, ang satanas nga, ining kingharian, ang akong ihatag kanimo, kung ikaw mapa o kusiba ka na. Pero ingon ang Diyos, ayaw itala ang Ginoong imong Diyos. Nakita igsoon, hallelujah, di ta magpapintal sa buhat sa kalibutan nga igsoon, no?
ang atong pagsalig ibutang nato ngadto sa Dios. Dili ngadto sa tao tungod kay kita igsoon mapakyas igsoon nga nato pagsalig pa sa tao, no? Labi nato pagsalig kaniya to igsoon pagdagan pa sa mga kanibang saling mga ang dagat presidente, no? Labi nato pagsalig sa mag-away ko sa politika, no? Ako yinuan ko, ako ulahan ko, ako, no? Labi, no? Nautay pa, usay upat, pisikal ka dito, no? Grabe ang pagsalig, igsoon, no? Grabe ang pagsalig, hallelujah. Pero igsoon, pakyas ang atong gisaligan, na pakyas ang unasahan. Kaya nga, dunay pangutana igsoon nga, unsay kalainan sa gawatan o politiko. Ang gawatan, mangawat daan, haya mudagan. Ang politiko, mudagan daan, haya mangawat. Amen. Hallelujah. Muna nga kita igsoon, ang atas Pinoon, atong pagsalig sa Dios, sa kanunay atong ibutang ang atong pagsalig nato sa Dios, kay kung salig ta sa Dios, dili ta pagyason sa Ginoo, dili ta niya yaan, dili ta niya pasaligan, dili labo sa tanan, dili nato saligan ang atong kaugalingong kusog, kaugalingong kaalam, kaugalingong kahibalo, kaya pala ang kasulatan nagtambag ka nato. Hindi maayo nga magsalig kita sa atong kaugalingong kaalam. Ang verse na ito igsoon kaniya, Proverbio man, Kapitulo 5, at 5, umalig sa Ginoo, pagpupos mong kasing-kasing. Kung sa paagi sa pagsalig sa Ginoo, pupos nga kasing-kasing. O ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Itambagan ta, magsalig sa atong kaugalingon nga kaalam. Kaya ang kaalam ni kalibutanan, kabuang sa Diyos. Karon sa pagkakaulaw sa mga mag-ialam ni kalibutanan. O ang kaalam sa kalibutan, kinabitik sa Diyos. No? Una nga sumali kita sa Diyos, sa bukos na itong kasing-kasing, o ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. At tanan imong mga dalan ilahasya o siya magkando sa imong alagyanan. So sa diyan nga magsalig kay sa igsoon sa atong itawag ko salabutan, hallelujah, dili ta tutulad sa Dios sa iyang mga dalan. Apan kung magsalig kita diya sa Ginoo sa bukos natong kasing-kasing, ang Diyos pagatultol sa tanan natong alagyanan. Okay, matod pa diri sa tanan ninyong mga dalan ila siya o siya magamatod sa imong mga alagyanan. Diya ta usalig sa Ginoo igsoon. Kay usalig ta sa tao pakyas ta igsoon, no? Ingon si Kristo sa mga Juan 15:5 nga kung wala ako, wala ka mo. So kung ang Diyos at kung kinabuhi, naatay mahimo igsoon. Bisan bagyohon ta sa mga pagsulay, bisan bagyohon ka sa mga problema, bisan tapusan ka sa mga unos sa kagul o mga luha sa kasakit, kung naan ka sa Diyos igsoon, hallelujah, dili yun ta malumpak. O, dili malumpak ang katawan sa Diyos. Salamat sa Diyos igsoon, di ko na tulog sa Diyos ang hatag na natin pag